Hi guys, madong adlaw tong tanan. Parang sa duha na nag-assignment kayo, nag-assignment gabi nag-upload mo ko. Isuwat na kay number 1, letter A. Naingon mag number 1. Hain sa dibuho o hulagway ang nagpakita sa duha ka tinagpulo og tulo ka tinagsa. Na tulo man ni sila ka tinagsa sa duha tulo. Mani Silang sa di ay mo na yan, sir. Letter A. Butang dyan, number 1. Number 2. Hain sa dibuho o hulang Di pa. buhay. Diyan. Kuan pa? Uy, diyan eh. Number 1, no? Ah, Ha, maging mong lapis nga na-eraser. Di mo naman mong mga lapis. Ha, naglapis ka na may gamitin. Hain sa dibuho o hulang buhay ang nagpakita sa limakan na nagpulo o upat katilagsa. Letter A. Unsa ang place value sa 7 sa numerong 78? Unsay sumada? Unsa ang place value sa 1 sa numerong 21? What? unsa letter A? Kari? Dak alam mo yung one, tig dak naman yung number 2, magyapon. Dari. Wala, lubaan na. Unsa? 5, 7, 8, 9, 10. Number 3. Unsa ang place value sa 7 sa numerong 78? Letter B. B? B as in burato. Mahang pandaw! Wagan ka, joke! Unsa ang place value sa number 1 sa numerong 21? B Japon. Support? Number 5 sa 39. Unsa nga numero ang anaa sa tagnapulo? 9. B. 9 ang suwat? 5 naman ta. B. B number 5. B? Number 6. Sa 57, unsa nga numero ang naanaa sa tinagsa? A, B, 5. A, number 6, A. Ale? Utang! Number 7, sa 16, unsa ang below o value sa numerong 6? E. E? Sa 40, number 8 na niya, sa 40, unsa ang below value sa numerong 4? Letter B. B? Number 9, hain ang pinakatag nga forma sa numerong 55. Letter B, gapon B. Number 10, hain ang pinakatag nga forma sa numerong 98. Letter E. E? Ano sa patong suwat na rin, ma'am? Asan? Sa gatong kalbaryo na rin kayo mo nagka. Assignment gabi ng edukasyon sa pagpapakatao. Answer page 29. Ang 29. Anda!
Di na ni Mako. Edukasyon naman eh. Mat man ang mga suran. Assignment po po ari ba? Mana? Ano datoy po sa Kari. kari. Wala na, matra mong gipansiran. Matra man imong gidaw. Ang kailangan gidaw. Kari. Kari. Okay na. Lakaw dyan, butang ikuan imong bag, tubig. Hey guys, sumana kong hatad ni Lexe. Jadi ay nga ang taglansonis. Lami ka dyan. Mura na ho. Day mga chicks sa dapli na nga ka bibi. Ani nang purtasahan ni nang tuan na. Kinasunaan sa ni kinasuna. Kabibi. Gikag antikira. Kabibi ko no. Kari kay lami. Guwapa si Kataysa. Sana all guwapa. Asidik ko nun yung rambut ay lansunis. Hindi ko naman palagi. Kay, jag mo kuwabot. Taysa tao nas lulong Taysa. Basin. Day. Basin. Lagumang ramas manang. Bawal na ba na ni mo na? Hindi mo nang gabi eh. Mas kaya mo tawag nga Eileen. Nga, gawang ngipon. Unsa na Eileen? Gawang ngipon. Bitaw akan kan eh. Paita. Paita gliso ang naitliban. Nag-away mo sa Tirsali Taysa. Naman. Di mo ko kamauin taon mga away, uy. Kabautan na ng tao. Char! Ganahan! Nga naman dahil. Unsa na ako Taysa. Kaila ka kisa ang uyab. Jay? Kadipot ko Taysa. Aw. Macho. Unsay tawag ng imyat? Unsay tawag ng dilalay? Dali sa dahil ka kasugong tatay kredit ka. Yatag rin tatay. Ano ko? Tawag po sa kawaso dahil. Nga, nagribog niyo unahon. Natay dahil lasunis. Natay si mong uyab. Sana kahit minsan Antari kan naguli ka mo sa taraan. ay mapansin ako, yan ay totoo. Nang, Naglang lang. libre kagaw nang, Bago siya ma-sponsor ng gawan. Kawang. sponsoran ka kang ati Amy. Kuno. Na, tapos tijo-tijo. Tingom na po pamasahe. Sit tijo-tijo. Siyempre, matulog tagbularan. Hindi. Tagbularan, bakla dyan. Hini-hini na kagbaklay ng kadlawon. Abot ka. Mas mo magkita. Martes. Sakto. Sakto. Sa mga adlaw, Martes. Sa kasimana po. Karong adlaw magsugod kag lakaw abot ka. Nagyabot ko sa kalibangan ko. Padaplin ko sa kasada. Tagol man na pahuway na pod. Tago Gindol man ka. nga tos duwero. Saka na. Haning biti-biti lang din. Tilaw ko no tagasaret. O duha laman. So ay ko nabiti ay la. Talagyaso. Pait mo guna. Aran nas Ang Victoria. panit ko no. O panit. Kuhan ko no guys. Kining liso. Wa din nagubag kan mo, lamian si jan. Ginali ko na tanaw daw. Pagkapait. Pag sumbagan mo na ha. Sumay. Dito, dito. Nga na dito, naglagay mo, tambal mo ko no. Makaya ra? Makaya ra? Wala ka kita ko sa video. Hindi. Huwag mo no. Ganso ni Suwaje. Bahala pang... Makaya ra? Yami man dyan. Na, kita jud ko. Pahit ka yung utun. Sa kaya mo mari ako. Nato yung daan. Naso. Halarang lami away pait. Nga nalagay. Hindi lami sa atong takba ba kayo magbiti-biti. Tiya. Nakakaan di kain naman kay Brace. Kaam. Ako di lagi ka. Nga. Nga lagi Victoria ka na wala. Igon ko na ko na rin kay Hawkman. Pati lang sa tiali. Igon tirang ang gidang yang pana da na. Lamig. Hala karon pa ko lami man din yung listo sa kuan, rambutan. Mura tayo nagkaagkuan, but. Mau lagi to yung mukbang tin. But nimo. Sa tanan.
Ano guys, biti-biti lagi niya. Ayan. Naman na. Baru nga dyan ang atam nga. Oh, yung daan, yung anak ko. May agriso niyang kan ah. Dari ito na mo nga, ating mantasan. Harapit. Ating kamangon. Ha. Kamangan. Kaya pa ni. Hindi magtuwad. Mantong guys, Victoria lagi ya. Si Victoria. Si Victoria. Secret? Kaya kata ko Di bahadap. Di bahadap. Kau ini tangan. Kanang muton kag liso santol. Di mo kutikun. Ngalam mo naman di ba ni? Di pun di bait. Pero lood kadugayan. Kasi ibang tatag na to, Day. Daratay sa. Ngayon siya man paghatag. Turulan to. Daratay sa. Ang katago? Mama? Ang isa? Hindi. Taga ano na. Ngayon siya man paghatag. Ngayon siya man pagdawat. Ang karaman, ligo inag limuel. Nita mo. Matal lagi magsukod. Kaya masimula ko ito siya. Hala. Lamin niya. First time ko kasuway. Liso. Hindi ako nakakita lagi sa video. Kato dyan ko, ano po yung pangitaon, tubog. Ina na yung tutin, mudong ka. Ha? Na yung tutin. Isa, nantutin ko no. Na yung tutin ba? Mukhaan ko isa. 910, tayo kinang. Hindi was na. Sinigaw sa gabi eh. Puti. Nagsusiruan ko. Tingnan eh. Kaya matupitaw na. No, di ay. Taguan kong tiri. Ano yung bagong discovery kita dito lagi. Dagang ko sa views. Maglagam naman siya. Muna ko ito gigamitan ng quarter. SMR. Dahil guys, kapag nakug apam guys. Halaga jud. Impas di kautangang ay sana ni. Yan ay apa? What? Do you need pay answer na? Kasi, dawa ka, balisungag na. What? Are you a single? Yes, I'm not married. How old are you? What? How old are you? Older. What? In my age, 25. 35? Okay, maaram na. I like it. I like it. You like me? Yes. Okay, you go to the Philippines. Yeah, I come When? for you. When? Immediately coming. And morning, I come to. Hindi man ikamigin. Hindi kamigin le. Asa to si Daa? Asa to gikan? South Africa? Where is your mother? Brabagong? No, mother, I'm only single. Wow, it's beautiful. Tiyak, ranggo pa ako nun na guys. Sana all. Atik. Atik pagka. It's Uy, beautiful. palaguan ron. Do you know speak Bisaya? Sunod na sa video. I'm a Bisaya. Do you know Bisaya? What? What, Bisaya? Bisaya? Saan yung katawag atay sa? We're in the Philippines. Saan yung katawag atay sa? Pilipino. Filipino. Pilipino. Filipina. I'm a Filipino language. Filipina language. Yeah. Yeah. Funny. So, what can I do for now? Kaya saan yung Erong bugdo? atay sa? What can I do for you? For you. Iring bugdo. Kasi kita ng kuko. Kaya mo ang ipilas kuko. Oh, di Kaya ay. sa una na natin. Hindi ko ano sa kamot. You are married? What? You are married? Single man. Married ba po? No. I'm a single mom. Okay. Na. Where your husband? No. Muro pa estila. Okay, I come. You come in the Philippines? Yes. Can Australia. Hindi na. No, papagsaw. Dugan mo si Marang naong dumil. Bungaton.
Renta pa kapin. 35. Hello. Hello ko no. You are not single this room. Wala naman. You like theory? Nakita ka. What's your name? What's your name? When my name is Arshad. What? Arshad. Ashir. Ashir. Sip. Ashir. Man sa lima. Hindi ni kamigin. I like it. Bawa. Hindi kamigin din no. Di, itong pangalan ito din no. Sagol. Di ana guys, nakakita ang ako destiny. Mao na baka ani og patjunon ba nina. Very hard your Ikaw. language. Pero kamanay na di ay ni. Grabe pupunta kay na namin ng hello. Ibed. Ay, siya, Day. Pasok ko tubig, Day. Come on, this like it. Drive na, ma. Dapat na tarong. Drive. Asa ka ang tuwa? Sabi. And sit my Ikaw down. ka dyan? Masukot sa. Sag mo na ko nagsisa. Wala lang. Okay. You Bye, can bye for now because I'm so very busy. Hingit ko. Dali na. Ito na ko. Okay, okay. Bye. Bye-bye. Pag na. Apa? Ano? Para ta TV. Maarabo. Gusto na lang. Magpasihin man ang video. Kuan. Hello. Magubo. Hello ko no. Ipang naman po rin batasan. Hello, what can I do? Irong bugdo. Magturum ka, dyan mo nag-ilis. Taga to mag-ilis. Taga sa to? Pakis, ha? Afrika. Afrika? Ano nga? Oh, mga balauros ng mga taga-Afrika. Ah, di pa sa tanan, di pa rin ang tanan. Di ko nga nagmangay-ngana. Kana ang mga puti. Nga tos ka ansan. Ansan. Blanton. Grabe tayo. Nga, pangitan nga to, ani. Puro na may Buhon, pakita ko guys. Estila. Ano na lang tawagan? Kasi may makaluwa sa ahong kapoprihon. Love you tayo. Kasi ba, Dani? Love you. Pagkirog na sulis ka ni? 100. Dali ay kong kado. Hey, Kajo. Usunod ato ang singat-singat ko. Lazo lang atong lasas tong gipay sa atong siting tanong. Iskubal ka man.